Hello, what's up mga katuba? This is Manang GTNT4, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga katuba. So, karon mga katuba, na ako diri sa bye-bye. So isuroy ko mga katuba kay gikan po ko naghatulog tuba nila. Lumingaw kay nangaligo karon mga katuba kay Domingo na ay nangakuan diri mga katuba na kumirumus. Upat ka kuan. Tao, taga Talakag man daw to. So, atong miaging Domingo pod mga tuba. Apoy nalumos pod tulo. So, dito banda mga tubaw. So, atong Domingo diri daw ko banda, no. Wag diri to. Ay labi na diri mga tuba no nga. Baybayon diri no nga. Kalit laglawom. Na. Bitan kas daplin mulawom abot ni mo diri sa unahan para na naana ang kuan ba balas kimpa bitaw labi na diri sa kuan mga tubaw ini basa bukana lawom niya dili ka angay kumpiyansa diri labi na katong katong dili ka balog mulangoy dili ka angay magpalawom no kung kuan ay magkumpiyansa nang pud nga bantayan pud sa pamilya no kanan ang anak ng mga ligo. So labi na katong lagyo kay nga lugar nga ngabot diri pangaligo. So bibaw naman kay diri kay halos kada Domingo daghan mga ligo diri dapita. O nay moabot mga taga Bukidnon, Talakag, Labiria. Mga abot gina sila diri pangaligo mga tuba. So labi na katong di kabalog mo lang alang pag kuano dili lang sa mga kuan magkalawom kay di na to matag na ang panahon diri nga mahimo kalit nag kuan ba kay tungod sa kanang balod ang balas mo kuan pud kanang mulawom tingala ka tong miagi mabaw nya pagkasunod nimong taak diha ilawom lag kalit. So unang di kita angay na kumpiyansa sa atong Domingo may mga lumos dire pat magid ka buok sa kababae o tulo ka laki atong miaging Domingo napod kunoy tulo urag gigintang ramon sa kasimana siguro tulo niya atong Domingo upat grabe no. So ako gani diri sa una mga katuba no nga katong ako sulbagida naka-experience yapon ko hapit yapon ko diri gyud tunguraw lagi diri tunguraw sulbagida tong ako kung gisakyan tingala ko kay kalbong lang siya kalit ba pagudahom ato pagka kalbong ato mga katuba ang iyang kanyuto sa kuan ba kanang ang kanyuto bitaw sa interior dili na kuan sa akong brief ni suksok sa akong brief daw niya na lubid. So wala gid ko nakabuhi. So wala na kaabot ang igsoon atong tungura mga tuba. Wala na siguro ko karon din mga tuba no. Di na siguro ko nino makita nga vlog ko. Kay sayon ka layo pa kay ko. Layo pa kay stanan ko. Mabaw ra siya pero kay hunas man to, mabaw ra siya pero di naman ko makatugtad kay pagtungan ako isalo may ko sa sulbabida bay. Wala muna na isa kung ginawa to mga katuba. Kumpiyansa ra ko ato mga katubag. Ako ra isa naligo. Sa una wala pa yung mga beach resort dire, wala pa. Naglisod pa gani mig agi dire, wala pa yung mga balay-balay. Sa una wala ngaron, wala kay makita tao dire. Kay tungod sa lisod kayo ang dalan. Among agianan dire sa una piyapihon kayo. So ang uban mga hadlok sila kay nagcook ng piapi baya diri sa spansa una mga katuba. Pareha diri mga katuba the plane atong taakon ikan anang balas mga balas ato nang tingan bukalit lang siya kuslob nang tilado mangguni diri mga katuba no tilado ba action ganik lubong ang tiilo no na to no na dire na
kang awa ka maswito dire. Ay gyud kumpiyansa palawom-lawom oh. Ana oh. Oh. Taat mo na oh. Lawom na dayon kayo. Yan. Gatuhod na dayon. Oh, ikan sa balas. Kaning dili magkumpiyansa. Labi na katong tagalagyo no. Isa to'y makakita sa kong video nga kini nga lugar ti man okay man maligo diri pero dili lang gid ingon nga kung kinahanglan nga kabalog kag langoy kay ngano kantilado kumpiyansar kay ka kay gikan sa daplin mabaw pa kayo pag abot din unahan ilawom pag abot tapos din unahan ilaw mabaw isa dito mga katubaw mabaw pa kaya diaw ganda pag abot tapos diha mo pinakalas yun lawom dire kapila ko dire galaga kong focus sa una mga katubaw no ako mamukutay may ko dire sa una kaingon ni dito so diha banda gid sa una mga katubaw hapit yapon mi diha sa una mga katubaw na nalibot mi tulumi kabo kang igsuon o buang silingan o dire may nag entrada mi dire guyod may salibot paingon dito dito may padulong so dire may giagi sa kuan kay mabaw pero ang dito sa daplin kay lauman tingala ko sa akong kauban silingan na abot og tagaliog ang tubig ato aksyon na si kablaka kay di man di siya kabalog langoy pagpangutana na ako kay tagdiri naman yung tubig naglukso-lukso naman siya akong gipangutana nga pre kabalog kag langoy ingon man siya nga dili akong gipasa sa akong igsuon ko ani ikaw lalani kay ako magdala sa libot nalayo kay daplin na gabi pag ito magtubag itgit kayo wala pa na yung wala pa nang kaliguanan dahil kining beach resort. Tapos grabe na mong langoy mga katubaw kahit itong sa libot nga akong gira itaas pa yato dugay may kabot sa daplin na to ako isang ingnan mga katubaw kung gusto pa ka nga mabuhi hawiran ko ra na mong kamot ayaw panghawid sa kuha kay akong ingnan siya kaya matong ipasa na ko siya sa akong isuon ikaw dalaan ni kay mga lumos ta ani matong ingnan sa akong isuon pod nga ayaw lang kong hawiri ako rin mohawid sa imo may gani kay gituo pod siya sa Surya kaabot ni daplin pero dugay ni kaabot daplin mga katuba nangwa meto kanang nanudsod mi og kanang kuan ba di kaning puyap sa Tagalog pa alamang no kauna pa man to so nalami kay abot unahan ni action naman siya glow layo kay to mga katuba gikan dire og dito daplin layo na ba kay na nimo langoy yon igo ini nakaabot to sa daplin mga katuba bukad mong ilong oy bukad mong ilong ato nga kadala ko sa libot nga perting taasa gibuyod na ako kay gibuya man sa akong suon kay ako magi hatag siya atong kuan kung ikablog lang oy silingan na mo so pura damag lang no kay murag pura damag lang no wala nang pud siya dili para sa lain kalibutan so mao gito na wala mo experience gyapon namo dito dapita nalibot mi ato og kuan uyap Karad dire na oh abot mo dia mambaw abot dire lawom ay wala dito sa kuan bandire na sa ukol wala siya kaning kantilado lagi hangga kimpa ba sa katong kuan katong nga talagdalagyo mga ligo dire labi na nga wala ninyo maswito ang lugar no ayapan ninyo na anhiing ang lugar ayaw pa mo ra kaligo dire ayaw gimo kumpiyansa pag kuan ayaw gimo kumpiyansa pag tunob lang mo dito nga kuan istingi daan og kuan ayaw dito langoy kag paingon day ka sa lawom kumpiyansa ka dire ibabaw kayo galit ng uslog dito
Hindi mo matagna, mga katuba. Ay labi na diri kay baba sa bukana ni diri. Yo, kapila ko diri nga sulog kayo ga ladlad kog pukot. Murga suyupon ang hotel. Tungod sa sulog. O mingaw-mingaw ginangaligo karon mga katuba. Ay naligo pero duha ra man to sa kuan. Mao na ang baba sa bukana mga katuba. Para ingane oh. Aksyon na siya balod-balod nya pasaka na pud ang tubig ani. Kumpiyansa kay mo lagi mabaw pa kaayo inyong imuhang gi kuana mabaw pa kay diri oh. Nya wala kabalo ang tubig gali padako. Gabi nag dako kay taob. Matingala ka kay dali ram kay nilawom diri. Ya matarantahan na din ka kay mo tag minus kay kag experience sa langoy. So matarantahan gid ka. Yo lang nilawom naman diri ngano man ya mapuliki na din kag kon. Asa ka paingon dito na hinon ka paingon sa kon ni kating ka kay kon tuwa ni noon lawom dito na. Mo na problema dia. Wala mag kuan kita, amping kita. Advice lang nako sa ano katong wala pa gid nakasukad nakaligo diri dapita no. Hindi mo muligo pero ayaw gid mo diretso og palawom-lawom. Ay subok kay mauna-una kung may tabo atong diri atong Domingo. Pat ka buok. Patay gid in taon. Ya, ato pangiaging Domingo na naapoy na lumos dito dapita mga katuba. So kato daw sila mga tuba, murag dito ra to sila ga kuan. Nang cottage dito ra dapit. Ya, dilaw man to dito nya. Diri na dalin sila nakita ano. So sa sulog siguro to kay dito ra baya sila unya nganong giabot sila diri. Umani nga sila na diri sila gi-rescue. Kusog yun ang sulog ato kay balod-balod mo itong tungura. Labi na dire halos mga ligo dire tagalagyo nga lugar ya pag abot hubo sinilas hubo t-shirt salom lang ka diretso ya di ka kabalog langoy kuno usapo dia ikaw nga di ka kabalo mo langoy imo sa daang subyon ang kuan nga hinahinayon ni mo taak ba oy laom ba ni mabaw ba ni di kay diretso ra kag dive. Yung pag-dive, hindi ba tayo kakabalog lang na ito matag na ang panahon. So hindi rin lang po ko ito ang video no. So daghan kayong salamat. So next vlog lang po ito magkita-kits mga katuba no. Marot ito akong advice no sa mga ligo no nga nang lang at hindi mo ang kumpiyansa no. So thank you.